Kitam ka dit itsuram. Ay, fat. Toon na fufutong. Bagay. Bagay. Nagat naman bagay. Dagaw. Bagay. Ay, apo. Bagay. Ay Dagaw. na. Naddakan, bartag. Ay, makadisturbo ka titurog ng ibabain ka. Ay na. Nabarbartag ka manan. Ay, apo. Nagapam. Naginom ang bagay. Mang piloso po kay tabiyugang ka na eh. Yeah. Apo, nabarbartag ka manan. Siguro kadwa man dagitay babarkada mo nga bartag. Sanger. Kinawan ti Sir Servina. Ay na. Bakit? Bukat ipan naturo. Di ka man nagungit-ungit. Bakit ka? Oo, tupay ha. Apo. Nabarbartag ka manan. Ay nalakay. Kasla lang awan ti pamilyam. Tataka lang sumangpot. Kasla lang awan ti pinutot mo. Ay, apo. Bakit? Sumanao ka manin. Bakit? Sumanao ka man. Kastragin na kitin bagay. Ay, apo. Kitam ka dit itsuram. Ay, fat. Toon na fufutong. Sula ka latatag ti artag mo. Ay na, bakit mait? Grabe ka mait, makauyaw mait bagay. Kag pa'y sumat. Kitam ka dita itsuram. Di ka babartag mo. At lang buti ti arakan ti apa mo birok-birok na. Apo mait, bakit mait? Napang kami lang nag-happy-happy bagay. Happy. Deserve me mait, bagay. Nag-happy-happy sa papaminsan ba? Deserve ka rupam. Yeah. Nya orasan nga. Nakita ang parbango na. Sika lang ti pawalang-walang di tarwaran. Ay, Kaslaawan ti pamilyam kaslaawan pinutot mo Lim kitang tabagim nga, kasla ka la 4x4. ay na po bagay mait. Below the belt mat na kita nga tirtirada mo na. Pwede mo, Ay na, apo bagay. Grabe ka mait nga makauyaw bagay. kag pwede sumat, nabilbilog ka pa ngayong di bilog. Kaiinom mo, Ay na, apo bakit mait? Daw matigin na staan na bagay. kinastaan mo't abakit. Apay nagapan niyo? Bagay. Nakita mo lang nga nakainom ako. Hindi pag-iinuman bagay. Ay, di nga, apo, ngaya tinagdakkel nga basol ko dito yung lubong kastoy ti dusa kun nakaasawa ako mo ti bartag. Teka, apo bagay. Amo matidayin nga bartikak bagay. Yung ginayat nagmag-inasawa bagay. Isa na, ano sa mo, bakit ka? Ay na, apo, lakay. Ay, taangot mo. Ay, apo, taangot mo, nasangsangar ka pa yung arakan. Yeah. Apo, makapag-visit kasta nga style mo nga binigat. Maturog ka tarwar, kidang na kita asaw. Ay na, apo bagay. Sabay. At that is sweldo, kaon bagay. Sildom, ay, awang bibiyang ko, no, dati sweldom. Kanayon lang nga kasta. Kanayon ka lang nga mabarbartat nga sumangpot, pasungal nga lang nagtikwartan, okay yan? Ay, apo, nga ti pa nagkitam kanyak agbibiseng, nagrurupat kwarta. Ay, Itaman maturog ka pa tarwar. bagay. Sabay, 40 mil da ito'y bagay. Dato'y amin lang pati jay incentive ko bagay. Walang labis. Walang kulang bagay. 40 mil. Tuwain. Talaga. Tuwain. Ang bibiyang ko. Unamayon lang basta talati pangay ayong kanyak. Tapos binigat nga pang kaagin inom. Nga. Ay naong bibiyang ko. Ore pa 1 million data. Anya di pa nakit-kitang kanyak. Rupat kwarta. Ay. Itaman pa bagay. Maturog ka tarwar. Ibang na kita asaw. Nga. Hindi ko na lastaw. Bagay. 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 Ito di kwartam. Ito di 40 mil. Ito na. Ito ita baka ma-hold up.
Maturog ka tarwar, kay damdag kita aso. Anya, ay na, bakay. Ay na, bago ba hold up? Isusunod ng hold up. Bakay. Bakay. Luga muna, bakay. Bakay. Bakay.